Ay, pabor-pabor. Yukbo pagtawag na ko diya sa atong langit ng amahan. Uban kanatong tanan makaigsunan nga niya dinhi kutob sa naabot sa akong tingog may gabi kanatong tanan. Ang makaigsunan base sa akong topic nga nabulutan makaigsunan diha kini makita sa unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto sa 12 nga nag-ingon niya, kamo mga saksi ug ang Dios usab unsa kabalaan ug matarong ug dili masaway ang among pagawi nganha kaninyo nga mga magtotoo. Kay kamo sayod giunsa namo ingon samahan ngadto sa iyang mga anak ang pagmaymay sa matag usa kaninyo sa pagdasig kaninyo sa pagpahimangno kaninyo nga sa pagkinabuhi nga tako sa Dios nga nagatawag kaninyo ngadto sa iyang kaugalingong gingharian o himaya makaigsunan. No? Si Pablo makaigsunan nagapamulong dito sa taga Tesalonica, no? Nga kung giunsa niya pag matuto makaigsunan sama siya sa usa ka amahan nga nagmatuto sa iyang mga anak sama sa usa ka manok makaigsunan nga naay mga piso nga iyang gimatuto ang iyang mga anak, no? Iyang gilikupan sa iyang mga pako. Nga niini makaigsunan sama sa iyang pag-ingon nga kamo mga saksi, no? Saksi makaigsunan kay gani kung atong basahon nga nag-ingon siya sa unang Juan kapitulo 1 uno nga to sa pagpadayon ingon niya kadto nga diha sa sukad sa sinugdan nga among nadungog nga among nakita pinagi sa among kaugalingong mga mata nga among nasudong ug nahika pinagi sa among mga kamot mahitungod sa pulong nga naghatag og kinabuhi ug ang kinabuhi gikapadayag ug kami nakakita niini ug magapanghimato dinhi ug magabantala kaninyo sa maugdayong kinabuhi nga diha kauban sa amahan ug nga gikapadayag kanamo kadto nga among nakita ug nadungog among gimantala usab kaninyo aron kamo usab makabaton sa pakig-ambitay uban kanamo ug ang atong pakig-ambitay mo'y pakig-ambitay sa amahan ug diha sa iyang anak. Mao kanamo kaigsunan, no? Nahimosab kita nga mga saksi dili lang kay ang mga apostoles kay dili nag-ingon siya sa ako nang ibasa nga kadtong ilang nakita ila usab nagimantala kanato mga kaigsunan aron aduna kitay pakig-ambitan. Ingon usab niya mga kaigsunan diha sa iya paghisgot nga na siya gisgutan nga kinabuhi nga takos sa Dios, no? Nga gitawag nga nagatawag kaninyo ngadto sa iyang kaugalingong gingharian. So ang Dios makaigsunan ana ay takos sa pagtawag sa matag usa kanato. Gani magabasa ako og lain nga sulat aron sa pagpanghimatod makaigsunan nga ingon niini nga kinabuhi ang gitudlo ni Apostol Pablo kanato makaigsunan. Ingon niya sa sulat sa unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 6 o kamo nahimong mga mag-aawat kanamo og sa Ginoo kay kamo migawat man sa pulong walay sapayan sa dakong mga kasakit dinuyugan sa kalipay nga tinuga sa Espiritu Santo. Sumaw kini makita kalipay nila sungat usab sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 17 ingon niya, mga igsuon panag-usa kamo sa pag-awat kanako ug timanin ninyo sila nga nagagawi sa ingon sumala sa sulundon nga inyong nadawat kanamo. Unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1 ingon niya diha mga igsuonan nga magmaawaton kamo kanako maingon nga ako magmaawaton kang Kristo. So ato siyang sundugon mga igsuonan. Ganini ang pagtuo mao kay kini makaigsuonan ang pinakadabis nga atong buhaton nga magmainiton ang atong pagtuo kay nay takos ang Dios
diha makaigsuunan sa pagpili kanato aron diha sa kingharian unya makaabot kita kay na requirements makaigsuunan ang Dios. Ingon niya diha sa Pinadayag kapitulo 21 sa katapusan nga bersikulo. Ug dili lamang utong makaigsuunan, ako padayag ug daghang salamat.